Kani mo trabaho guys. Muna trabaho og taga bukid. Muna nga taga syudad, mingon nga kani taga bukid tapulan. Kamong taga syudad, buntin yun kabalo mo. Daki tuhog ni kamot. Guys, muna yung mga anod sa sapa guys. Shoutout ko sa mga tagiyan na sa ibabaw na ay sa kinibabawan sa sapa. Salamat kayo sa mga lobe. Muna yung takot na tigong karon. Tama din nyo makapang New Year kami ani og kuan, litson man New Year. Oh, hey, mahal Eco Plus, Oh. 52 kilo. Salamat. Ang mga anod guys, grabe yung dagkuha. Anod niya, anod. Ya, amo din yung buntan. Kapalit biglup dito ni. Mahalin ba ka na maluto pa ni ron? Maluto pa ka na mga oras? Kaya Ha? Kaya ron na. Pero pagod. Sugnuran